Babe! Ang sa buka, babe! Oh, gupa na kaya akong cellphone. Mabaliti ko ba ko, babe? Magpuro kita ng palit og cellphone gani. Nansa, gupa na makay. Di na pa siya matacho. Gupa na. Nansa, baliti ko ba? Pito pang birthday gift lang. Gudi mo sa kuha. Baliti ko ba? Ano kita ang cellphone gani, no? No. Amay, gusto mo palit ng cellphone, day? Ikaw bala. Ngita tag cellphone karon. Lah, Babe, sa mga anadra ah. bus iPhone o gadget. Maligyam siguro na sa cellphone yang Alam iPhone. nila ako na yung iPhone 13 Pro Max sinabi. Ah, diyan na lang yung pan. Diyan ang tamalit. Data sulit ta. Ah, tara. Dere, babe. Mau mo siguro ni Dere, babe. Sulit ta. Uy, panangit pud. Usulod ka dito pud. Ikaw na. Ako rin bahala ni mo, babe. Palit ang cellphone na rin. Gusto ko iPhone 13 Pro Max ha. Good morning. Ayol. Hi boss, sulod ni. Ali, sulod lang. Boss, boss ba? Akong uya ba? Sige, pangitag cellphone na po mga bago. Saan yung cellphone na gusto? Ay, 13 Pro Max. Namoy, 13 Pro Max, boss? Na. Timing nga po doy. Wala. Iko'y 13 Pro Max karon bay. Ang naradri XR lang niya. 13 Pro. Kung 13 Pro Max yun din nyo ha. Mag-order ta. Pero dugay palagi kayo maabot bay. Nya, unsawa mo na, boss? Wala mo kaya itong 13. Oh, ang uya po. Gusto ko 13 Pro Max ha. Gusto ko Babe, 13 tama Pro na, babe. Max. Wala may iPhone 13. Sama na ito. Mangulita uy. Na. Pasensya dyan kayo mo dyan. Wala dyan ko 13 Pro Max karon. Asa man ko ani bay? Ang tirada na ko ani mangita jud ko pagkaon ani. Inita ba diaring lugar oy? Padto ko dito mangayo pagkaon. Muli na ng tao uy. Wala mo yung 13 Pro Max niya. Tara. Yung adto mangayo ko pagkaon. Babe, wala ba ko si Cecilio? Nakay si Cecilio din na Zilio? Ang tagain ang ulo ikayon. Babe, wala ko yung silyo. Tibuk man eh. Kana na lang ihatag ka. The more you give, the more you receive man. Sige, Sabi na, hatag babe. na. Hatag ko. Tara Ay, salamat. Tungod sa inyong kabutan, tagaan ta mo og wish isa lang. Hala babe, manghatag daw siya isa ka wish. Lah, kuyawa sa pulubi, nangatag og wish bay. Basin mo ni mga pare sa salida ba, nangatag sa mga pulubi ba, yung taga-ag wish. Kana, pulubi, mga tagag-wish. Oo, manghatag daw siya kwenta, isa ka wish daw. Oh, sige, ikaw, i-wish na siya, i-wish siya. Ang wish is, nalo ko 13 Pro Max. Yanay mong kamot. Uy, babe, yan na yung gamot, yan na din. Tinoo, legit! Thank you! You're welcome. Lah, yaya sa mga buang, uy. Ako sa daw, bi. Bose, atas na bose. Sige. Lah, yatay apson ako to, bi. Di naman siguro to kabantay, ani bay, nga nanig sunog, pakuala, ni pili ko tarong. Hey, pulubi! Unsa man? Parang, atay, tagay po tatong wish ni mo, bi. Katong, kwan, tagaan ang guti kagod. Asa ato? Katong wish nga gihatag na ko sila. Oh, kato ba? Unta ba? Ah, sige na, good. O sige, tagahan ti kag wish, pero tagahan ko ni mo kwarta. Nya, pila may gusto nimo? Ikaw ra bara basta kinakasing-kasing. Kanina lalagi akong ihatag, bay. Bahala na. Oh, tara, oh. Imuha na na. Ay, salamat. Itago na si mong bulsa. Itago na. Salamat. Nya, kung saan man eh. Pwede na ako mag-wish. O sige, pag-wish na. Sige, akong wish kay isa ka iPhone 13 Pro Max, gyapon. O sige. After 5 minutes, pabuta lang. Sure, manjug ka na, wa manjug ka na yung atik. Sige, balik na ko sa shop. Yung asa mo ka karon, pasi na ka. Sige, pasin na ko kay mangita po kananan. Asa ko maadto ani. Di naman siguro to siya kabantay bay nga natoy sunog ang kwarta. Daw, pila kaya ni? Taon daw na kami. Uy! Samari! Samari! Ala, sunog pa dyan yatag sa kwa. Bantay lang na siya sa wish niya. Dah, asa naman to kung wish bay? 5 minutes naman lapas. Lah,
Basin mo na to, bay. Ay, kisa mo ito, nanuktok, bay. Stilan, diba? Lah! Patay, naabot na dyan akong wish, bay! Yatay! Woo! Wadyon niya nasakpan, bay, nga. Kuan ditong yatag siya, sunog. Ah! Pastilan. Unboxing time! Shit! So, woo! Thank you. Hamis yung 13 Pro Max, bay. Sana all, Jud. Hala! Buwak pa, Jud!